Sir, te, ano man na, huwag na ka mo, dili na lang ka mo. Sa taot na lang, sir. So, makita. Maton. Kay Maton, Sir Maton. Yes, so naka-subscribe na, no? Oo. Be, pakita ta, be. Pakita ta, ikaw yan, sir. Hello. Sa taot na tayo, sir. Sir Maton. Shoutout kay Sir Maton, the best Okay. taxi driver. Ayun, so naka-subscribe. So, may nga hapon nila mga kamatono ning on board sa hapon ng mga duwa ka gwapito sa bugong. Agoras 3:40 na mga kamaton na. So, are mga kamaton ning shout out na sir sa channel ni Maton. Hey, Shoutout. Shoutout sa channel ni Sir Maton. Subscribe, guys. Okay. Ikaw yan, sir. Subscribe. Okay. Sir Maton is the best vlogger in town. Ayan, Sold. okay. Sold. So, sino galing ngalan mo, sir? Ako si Yuval, and this is my friend Silv. Sa Yeah. video. Soberio? Oo. Obal? Yeah, Yuval. Ayobal. So, ano ning dili ka mo nakasakay sa akon sa Itria? May ano ka mo to? Oh, nagpa-tattoo siya, sir. Okay, nagpatato ka. So, yes, okay. So, mga kamaton, dilis na nagsakay gali sa Itria. So, diretso kami Bulilaw. Sobrang layo. Lapitan niyo mga kamaton ng Bulilaw gali So, are. Bati ko na walin ka sa stage? Sa dancer nga stage? Sa New York. Sa New York? Ay, shout out yun sa mga taga New York na Shoutout. Shout out sir sa ano pamilya mo to sa New York? Shout out to my boys in Brooklyn. And then? my classmates, you know. Ano yung school in New York? Ay, Yeah. bakasyoner today? For 2 months. I'm here for 2 months. Sa din kayo kapuli? Sa San Jose, Antique. Antike pa. Yun mga kamaton nag-antike. Ganun si Zero. Ikaw sir nag-antike ka man? Oo, yes, sir. Doon ka mo? Classmate kami sa elementary. Okay. Te, bali naglagaw lang kamo din sa Salilo. Sa secondary na ako study, tapos Manila. Dili kaya gastade? Oo. Sa din, Ateneo? John D. Jan B. Molo? Arevalo. Bilya? Oo. Okay. Damo na ko na-vlog doon gali sa mga Jan B. Mulo ka Garibalo, sir. So, shout out na lang sa inyo mga taga Jan B. Yun, amo na taga-antike ang kwan ako nga bagito ng mga pasayro, mga gwapo, no? Basta malunggo ko, no? Gwapo mo. Alin gali si sir sa New York line ni mga kamaton na si... lipat ko ngalan mo, ni ano ba niya? Sa video. Soberio. Oo. Yan. Amo na kadto kami sa Bulilaw kag madaming ano kwan nyo to sa Bulilaw, sir? Beer. Okay. Chill. Sir lang anay, no? Oo. Di pas oras? Pagalipas oras. Okay. Kasama si Sir Maton. Yeah, okay. Bibir din si Sir Maton. Chichil. Yes. Sa taot ka rin sa mga taga-antike gali Sa taot si Nyoda, rin si Sir Yubal. And then si Sir Severio. Yun, shout out sa girlfriend mo. Shout out sa girlfriend nyo. Mga sortiro pa ni mga kamaton gali nga kon nga paano pa sa hero Yes, to kaya nga may mga girlfriend git man ta? Ano panay? Ambot? Okay. Panday sa mga It's complicated. Ikot ako sila sila doon. Ikot na lang. Ano naman kami sa Bulilaw, pero medyo close na yun. Sunod na service road. Hindi ka basta balikan naman sa 2 months sa calendar bakasyon sa aton. Balikan naman na yun sa New York. I see. New York is Washington ang capital sa US, no? Washington. New York din ang pinakasikat nga city sa state, no? Medyo. New York, May kilala naman ako sa Chicago. Iba naman ang state sa Chicago, no? Shout out gali sa ama ko to nga si Ma'am Donisa gali. Taga Chicago sila. Doon sila na niya naka-star. Shout out inyo, ma'am. Yung boss ko sa muna diri si Lilo Chicago sila mag-star na. Ayaw na nila sa Lilo.
Shout out sa inyo mama, kag pamilya mo dyan sa kuwan na kay Ma'am Grace Gili sa Chicago Yun mga kamaton, are. Lagaw-lagaw na lang ni si Sir Siberio kag si Yubal. Yes. Okay. Ate, wala pa girlfriend sir? Buday pa no? Buday pa na mga girlfriend no? Mahal tanan. Mahal tanan oh. Ay, yung mga kamaton gali ring alin di sa Lilo, pakanton tike mga more or less 100 kilometers sir no? Na amo na sa gali mga kamaton, base kung hindi ka mo pamilyar sing town ka na sir, ano, tani dapat city ng Antique, no? San Jose, no? Oo. Yun, amo na kalayo gali kamaton ang kuan Mga 3 hours. At pila ka hours? Bo, grabe no, yung grabe layo gali na. Yes. Yung mga dili pa ka balasan. Te ano, sakyan nyo, bus, no? Oh, bus, pwede mo Bus. van. Aban, pili man. Yun, kamaton. Balaan nyo na kung ano kalayo na kanay sir. Nagkadto gito sa Lilo ka mag... Yun, na muna. Lagaw-lagaw kami diyo ha. Dito sa Bulilan sir, no? Sir. Okay. Hindi naman likod di sa left hand, sir. Salad na. So, mga kamaton na rin, nagidman kami di sir, ha? So, okay ko na di permi mo, taga-dulong ko di, kablog, gila ko sa ginadulong ko na di mo. Natingala ko nga daw binas na sakon ang ini nga mga area, oh. Pila na ako kadulong din nga na-vlog ko. Ay, sa taot sa inyo gali mama, kasi kung pamilya naman kamudi ang bin-vlog ko gali mo. Yes. Direta. So, manaog na gali kanay sir mga kamaton. Sir, ano manaog na kamo? Dili na lang kamo? Sa taot na lang sir. So, makita. Kay Sir Maton. Yes. So, naka-subscribe na no? Oh, Be, pakita ta, be. Pakita ta, ikaw yung sir. Hello, Sa tabi ka tayo, sir. Sir Maton. Shoutout kay Sir Maton, the best Okay. taxi driver. Ayun, so naka-subscribe. Kasi may nag-comment sa ako niya, nagbibili Will you please repeat it? ako ng mga subscriber. Hindi ako nagbibili. Hirap yan mga kamaton, no? We just Yun, pay si sir. for our taxi bill. Okay, so... good energy right here. Good Okay. vibes. Sir, thank you, sir. Halong ka mo di, halong ka mo. Thank you, sir. Yes. Okay. Okay na ni sir? Okay mo na lang change na. Oy. Yes. Gago ni Sir Leon Andre no. Sige, sandali. Okay. Hey, thank you, sir. Thank you. Yes. Thank you. Yes. So, salamat sir. Thank you. Okay. Thank you mga kamaton. Napakagwapo sing akon mga bagito nga pasero gali. Ito pa yung maton tsura ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Diba na yung maton ni tsura oh. Agree ka man oh. Talagang buhay ni Maton oh. Yun. Muna di ka Maton oh. Ang ilagay ng katuan. Cheers lang mga Taga-Antique. Galis lang ka Maton ah. Yun. Streetwork. Yun. Amo na yung ilang pan. Katuan subong nga hapon. Yun. Kita taga Maton oh. Amo ni sa pagwa ko di sa Bulilan nga tawag mga kamaton ah. Yes. Thank you. Kanto sa ako ng gwardya oh. So makita tayo mga kamaton ah. Yes, amo ni sa. So mayong hapon gali mga kamaton no, mayong hapon sa inyo tanan kag shout out sa inyo tanan mga kamaton. Thank you mga kamaton ha. Thank you. So, shout out sa inyo sir ni Ma'am Jen. Ano ba si Maton sa mga vlog pa Japon sa mga adlaw ah. Enjoy Japon si Maton mga kamaton ah. So, ano na ko sa nakong mga kamaton. Thank you ha. Salamat kag mayong hapon.